Bismillahirrahmanirrahim. Bitiru Allah, waltakum minkum ummatu yad'una ila al-khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wala takunu kalladhina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum 'adzabun 'adzim. Diyan kana nakatiru Allah, na permamintid na nanip dalil mga tablig. Manawgaid na sa satagay pendaliliran, kadiran ni sumpa tagyang kutay kadua taga katiru Allah. Na nakati yung makna niya, waltakum minkum ummatu yad'una ila al-khair. Pakambuatar kan wag yung kuto mga pagtawa ay penulunira nagyang kuto mga pipiyah. Kaya muruna bil ma'ruf, nagusugusiran sa mapiyah. Kaya nahawna 'anil munkar, nagusapar siyaran sa marata. Nasiyaran man utos sa mga tawa mito tabupiyah. Wala takunu kalladhina tafarraqu wa ikhtalafu. Naubak kanu mabaluyati ko Allah. Akasayanan yung wag yung kuto mga tawa miya sa gumparak na bumiya kasudan-surang. Puriano kaya pakataling umakira nagyang kuto mga regan Allah. Nabagian niran manutati ko Allah agyang kuto siksa mala. Di rano ni sumpatagyang kanana ikadua taga akateru Allah. Kamaso sugat sirano. Na ilayin tanong agyang kaya betatan. Una ang tanong sa agyang kanana mga syair. Na ilayin yung man sa agyang na Mahdi. Agus sa agyang na minula palay asyairah. Na di siran po gayon sa betad. Na nanakwanan sa ribat agyang kanana tindigiran. Na ilayin tanong man sa agyang kaya mga tablig. Na iman to na miya duwalong po kagyang kaya mga tablig. Aliyo sa agyang kanana mga auro barangiran. Asal akaud na piyang ambarira na mga akida. Nagina ni pinakamala akarina. Ariba tagyang kanan akida niyo. Nailayin tanong sa agyang kaya mga salafi. Nailayin niyo po na. Ubad na po pakaliukira na. Nailayin niyo kaad na mga ulama iran na mga doktoriran. Sibukukan degree. Natanto siya nun ko mauuna. Namiha kapia-pia kiguguri siya. Da bakiran po pakaliw. Da bakiran supak sa ulama. Kamata tanor siya sa agyang kuto kitiran. Nanawanan sa pure. Benar agyang kanan na okay itong mga salafi.